Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalon. Welcome to my channel. Welcome to XTV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Okay guys, mao na ni atong kahimtang sa gym dire sa ato ang Matalon Boulevard. Kung diin humana si Jag-atop unya humana og flooring. Ready na ni sa pag basketballan dire. Agkuwang ingani kuan ring himuanan pa ni ring unya adunay suga. Agmo project ingani guys, ag barangay na pero ag iyahang area humana fully humanag pintalo, humanag atop. Ready na ni sa ugnay mo gamit og kasal pwede na po dire. O ganahag basket pwede na po dire. Among suroyon kung diin mao na ni mana nga gym dire sa ato ang Matalon Boulevard. Iko live dire sa Matalon Boulevard unya. Mas munindot pang ato ang Matalon Boulevard pohon. Ug muuwan pwede na tag mosilong dire. Wa na tay problema ug muuwan, kung musori ta dire. Pwede nag magbasket, mag kaon-kaon na dire ta sa area. Okay. Among isulod guys kung unsa nay update sa ato ang Matalon Boulevard Gym sa Barangay San Pedro. Inatag ni gobernador atong butang nga gobernador niya naningkamot pod ang atong mayor Eric Espolio nga mahatagan og maayong masuruyan ang taga Matalon. Naningkamot silang team Bacolio para mahatagan og maayong serbisyo ang katawhan diri sa lungsod. Okay, atong suroy lang guys. Magtinabang itik kita kanunay aron daghan patang mahimo. Okay, mga guys. Ugnay mga kasal, pwede na mo dire. Pero magbasket pa ni ring ako. Himuan pa ni ring. Okay na ni guys. Katong magsumba, pwede na mo dire magsumba. Okay, nindot na nga ato ang Matalon Boulevard Gym diri sa lungsod sa Matalon sa Barangay San Pedro. Nindot na busing. Asa maglogo ani boss? Tara. Okay. Okay, mo na ni ang ato ang Matalon Boulevard Gym. Okay, mana silang nagtrabaho guys niya. Uli na dyan mo boss. Salamat. Okay. Mana ni? Wa. Okay, good luck. God bless kanang tanan diri sa ato ang kwan. Katong magsumba pwede na mo dire. Mani kahimtang sa ato ang Matalon Boulevard Gym. Og namoy kasal pwede na po dire. Pero ag magbasket di pa pwede kay wa pa man ni suga. Wa pa ni ring og nay ring dahal go suga no. Pero ag barangay ray mo hatag ba og kuan murag mo project pa ning kon. Pero nindot siya guys na. Okay. Uli na sila guys. Okay na. Pwede. Dali ra gipapilit po so. Dali ra wa. Okay, mo na to ang